Nasuko ang mga Hudiyo kay si Jesus nag-ingon nga "Ako anak sa Amahan." Niya nagpakadiyos kuno siya. Niya ni-claim si Kristo, "Tanawa akong mga buhat, di ba mga buhat man is Amahan?" Ang pagkakabos niya, wa gani siya grado, pero nakahimo siya mga milagro, labi na gyud ang pagpabuka sa mata sa mga buta, nakadungog ng mga bungol, nakasulti ang mga amang, napalayas ang mga yawa, giayo ang mga masakiton. Mga buhat man ni sa Ginoo nga gitagna diha sa kasulatan nga iyang gibuhat. Mao nang ningon siya, "Mao man ni akong gibuhat, asa man ani nga inyo kong batuon aron patyon?" Ingon sila, "Ah, kana yung imong pag-ingon nga anak ka sa Dios, nagpakadiyos ka." Pasabot ang mga Hudiyo naglagot sa unsa man? Naglagot sila sa pulong ni Jesus nga dunay buhat. Mao man ay kinaiya sa anak sa Ginoo, naa siya'y pulong niya, ang iyang pulong iyang gibuhat. Ang yawa nahimo sad siyang yawa kay nagpakadiyos siya. So, way kalainan si Jesus niingon, "Anak ako sa Dios." So, nagpakadiyos siya. Bisag sa mata sa mga tao, tao ra siya. Ang yawa sad, bisag anghel ra siya sa Ginoo, nagpakadiyos siya. Mao tong nahimo siya yawa. Unsa may kalainan ni Jesus og sa yawa? Pulos man sila nagpakadiyos. Ang yawa, ang iyarang pulong maoy nagpakadiyos, pero ang iyang binuhatan kontra sa Dios. Nakuha niyong diferensya? Si Jesus nagpakadiyos, unya ang iyang binuhatan mga buhat sa Dios. Ang yawa nagpakadiyos, pero ang iyang binuhatan kontra sa Dios. Kita ra ba sad mga tao, labi na tang mga Katoliko, nagpakadiyos ba yata? Sige biya tag-ingon nga "Amahan namo." O, di ba? So nagpakadiyos sa ta. Atong giisip nga anak tas Ginoo. Nya niya sad nato dinhi liwat ni Hesus, naa say liwat sa yawa. Nga gasigig ingon "Amahan namo," pero ang binuhatan kontra sa mga buhat sa Dios. Naa sad nato dinhi nga nag-ingon "Amahan namo," pero ang binuhatan nihaom sa mga buhat sa Dios. Hilingi ako no imong tupad. Ing na kumusta imong mga buhat? Ing na. Nakumusta man imong mga buhat? Ah, wala. Bisan namong mga pare nga kami gyud giordinahan gyud mi aning among kunuhay pagka anak sa Dios ug pagkaliwat sa Dios, duna namoy nagpakadiyos nga pare kunuhay mi, pero ang among binuhatan wa mohaom sa mga buhat sa Dios. Naa sad namo nga giordinahan pagkapari, unya ang binuhatan buhat gyud sa Dios. Niadtong among niaging recollection atong Lunes before sa among Christmas niadtong Martes, ang among topic nagipaambit sa usa ka buutan sad nga pari nga Agustino, mao ang clericalism og entitlement. Avoid matud pa niya og gi-emphasize pod ni Archbishop Abit Oy, let us avoid clericalism and entitlement. Kasabot mo ana? Unsa nang clericalism? Wa sa mo kasabot, no? O, kanang cleric mao na gitawag og ordained person, cleric, pari, ordained, magsugod na sa pagkadikon hangtod sa pagkaobispo. Mga ordained man na, deacon, pari og obispo. Cleric na, clerical state ang tawag ana. Nya kanang clericalism, usa na ka pilosopiya nga ang pari mag-ingon, "Ako'y masunod kay ako maoy pari. Ang akong tingog mao gyoy masunod. Ako'y magbuot kay ako'y pari." Nya inigreklamo dahil sa mga parishioner, "Kinsa may pari dinhi?" Oh, ana, no? "Kinsa man mo nga ako may obispo. Ako'y obispo, ako'y magsunod." Nya moingon sa mga pari, "Bishop, murag di naman mao." "Ako'y obispo." Oh, ana. "Ako'y Santo Papa. Ako'y kardinal. Kinsa man mong mo question ako nga mga ordinaryo raman mong pare." Labi na gyud og lay person, kanang binunyagan lang. "Kinsa man ka? Wa ka kaila nako, si kardinal ko." Ana ba, no? Mao nay clericalism. Ilingi-lingi ako no ninyo sa inyong nasinati nga pare, iapil ning nagbarog. Kining nagwali ron. Unsa man ko, nagpractice ko sa akong pagkapari nga anak sa Dios o clericalism? Di ay magtingog, obserbahi ko. Kay hibaw man ko nga mutingog mo diha, inyong sa kong ulo-uluhan. Secret na lang. Ilibak na lang ko ninyo. Ilibakan na lang ko. Ana. Nganong niingon man, nya kanang entitlement, nga mura ba og mo claim nga kami mo'y tag-iya. Iniglingkod na mo sa parokya, ako na'y tag-iya sa parokya. Iniglingkod sa diocese, ako'y tag-iya sa diocese. Entitlement ba? Angayan kong tawgon og ingon ani, entitlement. Angayan kong hatagan og dako nga posisyon kay bright ko nga pagkapari, na ako'y doktor, na ako'y doctors. Dili ko nurse, doktor ko. Kana si Father dito na ibutang sa Island Parish. Kaya nga naman, midwife ra na. Ako doktor ko. Ano? Nya kung ibutang siya sa gamayng parokya, ni kagod. Wa mo kaila, doktor ko, entitlement na inana. Kanirong nagbarog siyong atubangan, doon na sa ni entitlement. Secret, ang ana. Ibaw ko inyo kung libakon ini guman. Nya pwede sa ninato dadon ngadto sa atong mga authorities. Pares ninyo, authorities mo sa inyong pamilya, authority mo sa inyong mga organisasyon, sa inyong mga kompanya, inyong gitrabahoan, asan mo yung mga posisyon diha. Naagya po ni kanang word nga clericalism or entitlement. Kana bang murag bag mangangkon ta nga angayan gyud kong tagaan ani. Nya kung makadawat na ko ani, ako na'y magbuot kay ako na ni. Oh, ana. Hastang pagkapari ang kunon. Muna si Jesus niingon siya, "Og di mo mutuo nako, okay ra. Tuuhi lang ninyo akong mga buhat." Muna ang mga buhat importante kaayo. Og unsa may buhat nga Dios nun? Makapalipay sa mga tao. Mo ginay una. Ang imo gani rong gibuhat, ang akong gibuhat nakapaguol na gani sa katawhan kana yawa na na. Ang akong paggamit sa akong authority yawan o na. Muna'y angay batuon hantod mamatay. Kadto mo batuon si Jesus. Batuon man noon si Jeremias des unang pagbasa, patyon man noon siya nga nagbinuotan man ta siya. Oh, kinaiya gid na siyawa. So kanang nagkupot og authority nga nagsunod sa yawa, masuko na sila sa nagkupot og authority nga nagsunod sa Ginoo. Bisag wa na sila hilabti, masuko gid na sila. Nya ang ila ng paningkamot, daoton gyud nila matud pa ni propeta Jeremias sa unang pagbasa, gidaot man kog maayo. Si Jesus sad gidaot sag maayo. Ngano man, Dili tungod kay nagbuhat siya matarong. Kung dili, ang iyang magong paggamit siyang authority, wa mohaom sa ilang paggamit sa authority nga yawanon. Lingay mong tupad, ina, di ka masuko og tao nga buutan. Ina, di ka masuko anang taong buutan. Ha? Di mo masuko? Kana ra bang buutan no, mutug-an biya nas tinuod. Nya di mo masuko anang tao mutug-as tinuod. Sa ato rong mga politicians, kinsa may masuko sa mga tao mutug-ag tinuod? Mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Yellow Group? Secret. Na kana. Masuko gani ka sa tao mutug-as tinuod, yawanon ka. Yawanon ka. Oh. Nya unsaon man aron di ka mayawanon, matud pang Bishop Abit oy, gi-announce po to sa among kanini ang chancellor nga ambot nganong gihisgutan tong pag-change ani mga pista. Wa sa ko kibaw no anong mao to'y specific yung announce dito sa atong chancellor nga iyang announcement nga ang pista kuno sa parokya kinahanglang dili mausab kung wa gyoy thorough nga consultation gikan sa katawhan sa mga parokyano og aprobahan gyud sa obispo. Why change kuno sa pista celebration sa date og adlaw sa pista? Kana bang usbo nimo ba ang naandan nga pista nga dili moagi sa katawhan og sa obispo? Ana. Amayo. Pero naamo sa mga pare, naamo sa mga authority nga ila man ang mamanipulate. Papirmahon man sila tanang mga tao. Nya di ka mo pirma, taktakon man ka, di na man ka mahimong PPC. Di na man ka mahimong lector, di na man ka pwede mo sana clericalism gyapon na. Oh, kinsa tong dili mo pirma ani ay na mo serve sa simbahan ha. Pader, fla man ko, sa awa na kani wa na kani pirma, di na ka fla. Pader, Legion of Mary ko, awa ka ni pirma, di na ka Legion of Mary. Nya human katong tanan nga ni pirma, mao daytoy i-endorse obispo, bishop, usboni namo ang petsa kay kana ganing ni pirma na ang mga tao. Ah, oh, very good, pader. Ah, pirma din. Pero ang katod ang ni pirma ang mga pabor sa tos pare. O clericalism gyapon na. Nana. Nya kung ang obispo prudent og prudent ang obispo, unsa may iyang buhaton? Moingon din siya, "Padre, pila man ka buok parishioners nimo?" Yan. Kuan bishop, mga 20,000. Ngano ang nipirma 300 raman eh? Papirmaha ang 20,000. Tan-aw natog unsa gyoy resulta. Unya kinahanglan dunay signature sa tanang mga chapel leaders o mga leaders sa organisasyon. Nya human ana ipatawag kay mutambong ko sa ilang meeting. Ana. Haron mahibaw-an gyud ang tingog sa mga tao. Mao nay nahitabo sa atong gobyerno karon. Nindot kay tag sit up. Oh, Congress, kamo mo'y identify sa sufficient sa impeachment ba? Kamo identify sa sufficient sana, sufficient form, sufficient sa panangusa, substance og sufficient ground. Unya kung ma-approve ni ninyo, ipasa dayon sa Senate kay sila maoy mo trial. Di ba? Dili mo mag-trial diha. Ang inyo lang i-identify lang sufficient ba sa ato panaabay lig-on-lig-on nga ground. Nya ari na ang trial sa Senate. Unya, kung ikaw sad nga gi-impeach, wa sa kakauyon sa impeachment kay nagkasabot sa ning Senate o Congress, nya tan-aw nimo injustice kaayo, hala, file og petition ngadto sa Supreme Court. Kay ang Supreme Court mao na gyud mo. Timbang-timbang. Mao ni ang atong check and balance, atong hustisya, justice system sa atong nasod. Nga karon akong nadunggan, mao na ro'y gubot sa social media, mag-trial naman ang Congress. Human na sila identify nga ang impeachment sa Vice Presidente, ang impeachment petition, sufficient in form, substance, and ground. Unya, maghimo silang trial. Ila na lang unta nang i-forward ngadto sa Senate. Adto ditong trial, mao na ro'y gi-argue nila. Ngano man ang Congress nagpaka Dios. Ang dili nila sugo nga ayaw pag-trial, mag-trial sila, magpaka-Senate pod sila, magpaka-korte pod sila. Naa tay ingon ana, naidaghan ninyo dinhi. Di ba kanang mga tao sad nga ibutang og administrator sa simbahan sa ligas pari, tanawa ang batasan murasag pari. Di ba? Mao na sila ikos, dili ni pwede, dili ni pwede, dili ni pwede. Sa, kinsa man ka? Ako'y gisaligang father. Ah, mao na na sila. Way, pari ka. Kana labi na nga mga sekretary, animal kay na mga sekretary uban. Tanawa, di ba mas istrikto pa sila sa pari. Mao na kini ato mga sekretary dinhi, komentaryuhi gina ninyo. Di gani mo kauyon tagae din kog suwat. Tagae ko, ing napadi, picture ang naong. Kay ang akong gitudlo aning ato mga sekretary, kinahanglan inigsud gyud sa tao des opisina, malipayon sila. Inig tan-aw sa inyong naong, smile gyud mo. Oh, practically kani hasta ning nang limpyo dinhi, kani nang limpyo simbahan, kana nang limpyo sa ground, nya ba nagkusmod ang naong, sultihi ko. Oh. Kana bang malipayon ba, pero kana di na pwede, di na pwede. Kinsa man ka? Mura man kag pari. Mao na gitawag og abuse of authority. So si Kristo nag-emphasize ang atong mga buhat kinahanglang mohaom sa atong pagkaanak sa Dios. Dili ngilad ang pagpakadiyos. Basta dili ka mag-abusar sa imong authority. Kung kutob ra kas authority isip Dios, isip leader, nya i-impose dayon nimong imong authority, di ka mosugot nga naay mosupak nimo, yawa na ka. Apan kung mogamit kas imong authority aron ialagad sa katawhan, aron malipay ang katawhan, kana Dios non ka. Kumusta man mo dinhi? Nalipay mo sa akong pag-alagad? Ay lagtingog. Ay tingog kay bias na. Diha las imong kasing-kasing niya ipanabi na ngadto secretly. Ug wa mo nalipay, ipanabi. Og nalipay mo, ipanabi sad. Ana, ay lang karog tubag kay pakaron ingnon man na. Ana, no? Nya mailhan na nimo, labi na kaming mga pare, mailhan gina nimo kung nakalipay kas katawhan. Ngano man mag-anam kadaghan ang imong manimbahay. Nya kung wa gay malipay ang katawhan, mag-anam og kamingaw ang imong simbahan. Mamalhin nagsimba. Kumusta man taron? Nag-anam og kadaghan ang nanimba o nagkajutay? Secret. Kana. Kana sa mga leader, kana mga politicians, ilhan na nimo mga yawanon. Kay kung musuroy na sila, hapit wa na'y magpa-picture. Mura na sila maglakaw nga wa na mailhis mga tao. Pero kung ikaw gani usa ka politisyan nga daghan kay kag nahimo, magdugok ang mga tao nimo, mura jud kag magkabuang, daghan kay magpa-picture. Mao ra sad na ang mga pare, obispo. Inighuman nimo og misa, wa gyud magduol-duol nimo aron mo bless, wa magsige og pundok nimo, kana peligro na na. Kana bang iniglakaw nimo mura lang kag wa mailhi. Pero ighuman nimo og misa na dayon magpa-picture, eh, na kana mura na siya og kung kaingon ka napagiday nalipay ani akong naong. Pasabot na pa kay nabuhat ng arang-arang. Mao sad na kamo mga ginikanan, kung ang inyong mga anak dili na maminaw ninyo, nya diretso laglakaw kusmod kay naong, di na kay mohangop nimo igabot nimo, kana yawanon kang pagkaginikanan. Kamo sang mga bana og di na namo kiss ninyo ang inyong asawa, di na namo ingong "I love you," mukusmod hinong naong, yawanon kang pagkabana. Labaw na mo mga asawa, kung ang imong bana di na mo gawas-gawas nimo, murag hilasa na kayo, magkadipigay mo inighigda, kana yawanon kang pagkaasawa. Pero magsige nagakos nimo, magsige ningon, "I miss you, love kay tika," na, kana Diyos nun ka. Pero kang pari na magsige ingon nimo, "Miss you," ana mapeligro na na. Sige na, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, ganahan jud kay kang mopalit og slot. Ingna, ganahan kay kang mopalit og slot. O ganahan kay kang mopalit og slot, pasabot Diyos nun ka. Nyag di ka ganahan mo palit og slot, yawanon ka. Sige na, manindog na ta.